Mathematics kasayon ani subtraction, division, addition. Unsa ni ko kamawan niya? Para pa ko tuntun. Di ka mo katawa dong ani kung nani unang pagpaw ang suga niya. Tulog na ko. Karon mo masayod ang interpretation aning akong painting. Sayon ra kay ni nalibang ni siya nya gitubol mao nang dugay kay siya maibot sa iyang gilingkuran kay taas kay ang tubol. Kasabot na mo mao na iyang meaning. Lingkod ko na. Uy, unsa di sa ko ng kilid? Mo ni mommy siguro sa kuwan sa Egypt. Tanawon pi. Mura gining mommy. Mommy.